ni taguon ni gibati tihani mo. Ano naman ni akong gibati, mura kong makaihi di nato masinati. Di masulti ang tanan ang sulod sa akong dugan, tungod sa akong pagkatorpidi di ka mapanguyaban unsaon. Di pa kataw man kuog talawan, pero diha kanimo mura man kong mabuang. Sa ako ang damgo na lang di ka makauban. Ay maulag itorpidi masulti ang tanyahan. Sa akong barkada himuon ko nila katawanan kaysa babay. Ako kuno kay talawan, murag ba umuupo kong hikapon ang ulo. Kung wala si Inday mo gawas dayon akong garbo. Sa sobra ka ambisyoso torpe talawan kaayo. Ambot lang og ano di ba kahabayot ba ako. Wa ko kasabot niya maglibo ko og maayo. Maglabad ang ulo kay maghuna-huna kanimo. Kung masulti ko lang ning gibati ko, dugay ko lang gipabuhagay dihani mo. Ang problema lang pwerteng torpeha ako. Ako na lang siguro ni taguon ni gibati tihani Every time mo agi ka sa ako ang atubangan, ako matulala og dili gud nako mapugan. Ang gibati ko kanimo dinhi sa ako ang dugan. Ngano man gyud Inday dili man ti ka makalimtan. Nganong naa mga permi sa ako ang hunahuna. Unsa may naani mo og dili ti ka makuha, mao nga to karon kutogan lang ko sa pagtanaw kay diha kanimo day ako dinhi kay maowaw. Mausa nga ang inyong dali tawag ko nila torpe kay sa imong atubangan. Dili man ko makasuti ang akong gugma nimo. Gipaagi ko lang sa danggo kay mauwaw lagi ko magistorya diha imo. Malipay na lang ko og makumpleto akong adlaw sa dihang makit-an ko nimo. Samtang ako nagtanaw hinaot lang ko Inday dili ka mawagtang kay dinhi sa akong dugan dili ka matangtang. Kung masulti ko lang ning gibati ko, dugay ko lang gipabuhagay dihani mo. Ang problema lang pwerteng torpeha ako. Ako na lang siguro ni taguon ni gibati tihani Ba, mo. ang dugay ko karon naguot, kining gibati ko karon mura di ko kasabot. Dihang nakita ko nga giagbayan kag lalaki o laki na ang tanan para nga ako ang isulti. Kining gibati ko diha kanimo, nagdanghag lang ang ako ang nam. Mura ko og usa ka gago kay di ko usa ka gwapo og dili ko milyonaryo. Wala ko'y sakyanan, uya mo traman ko kaayo karon. Wala ko'y lain nga nabuhat, mangitag paagi para ikaw kay mahimamat. Para makuha ka ang tanan andam na ko nga isugal. Nang hinaot ka mulimos ka bisag jutay pagmahal. Mao naniresulta sa akong pagkatanga. Mga pulong nga di makaon o dili maluwa. Ibabaw sa akong dila ako na untang itugan. Pero unsaon man ulahi na ang tanan. Kung masulti